Mukabat sa 10,000 ka mga tao ang nasayarang nabiktima sa mga large-scale illegal recruiters sa dakbayan sa Davao, matod sa National Bureau of Investigation. Si NBI Davao spokesperson Arcelito Albao nibutyag nga gisikop nila sa usa ka entrapment operation niadtong Miyerkules ang mga suspetsadong sila si Luisa Paloma, Paz Kaalim ug Catherine Alacapa. Matod ni Albao nga ang tulo mao'y nagpadagan sa usa ka recruitment agency, kauban ang lain pang tulo ka mga tao apan ang mga nasikop mao'y tigdawatan sa kwarta gikan sa ilang mga na-recruit. Sigon sa opisyal nga pinaagi sa direct hiring scheme, ang mga suspetsado magkolekta og 8,000 to 15,000 pesos isip initial requirements sa application sa mga recruits ug palargahon dayon sila sa Manila aron maghuwat sa processing sa ilang application. Matod ni Albao nga ang mga suspetsado nag-operate sa Mindanao ug ang mga nangreklamo kay gikan sa Cagayan, Bukidnon, Compostela Valley ug Kalinan. Ang mga nasikop nga mga recruiters gikatakdang pasakaan og kasong large-scale illegal recruitment ug estafa.